Tabi lang sa mga nangaon mga kapuso, pipila ka residente sa usa ka barangay sa El Salvador City ang mireklamo na tungod sa kadaghang langaw. Lokal na kagamanan nagpahigayon og inspeksyon sa mga poultry farms palibot sa syudad. Ano ang balitang barangay ni James Paulo Yap. Kuha kining video sa usa ka netizen nga si Sara Abriol kaniadtong June 4. Diin makita ang baga nga tapok sa mga langaw nga halos miokupar na sa salog nga bahin sa panimalay niini sa barangay Kalabay-Labay, El Salvador City, Misamis Oriental. Sigon sa mga residente sa lugar, pipila ka semana na kuno silang naperwisyo tungod sa kadaghang langaw sa ilang barangay. Gani kining si Nanay Lucena Sabella, nabughat na lang kuno siya tungod sa sige og pamugaw sa langaw sulod sa iyang panimalay. Suka-suka nga natiguan ko karon pag ko nakabati nga langaw nga grabe gikastanan. Nabugot na gani kudok, may gani akong mata gani karon kay murag di nagapanluwa. Gapanluwa gyud kay nang ano. Balabalog bumbunal. Ang negosyanteng si Mary Joy, dili niya tinuod nga pangalan. Apektado sab ang pagpamaligya sa iyang karinderya. Tungod dili na kuno halos maabrihan ang taklob sa iyang paninda tungod sa kadaghang langaw. Lisod gyud sir kay dili lang kakakuan kay daghan rin kay tapok. Di na. Sige lang taan na pay-pay. Ang ginatudlong hinungdan ang mga poultry farms nga nagpalibot sa syudad. Busa gilayong giinspeksyon sa lokal nga kagamhanan ang mga poultry farms sa syudad. Sa talaan sa City Business and Planning Office, anaa sa 26 ka mga poultry farms ang nakamontar sa unom ka mga barangay sa El Salvador City. Most poultries have no wastewater discharge permit from EMB. No proper drainage system from drainage canals to septic tanks. Some do not practice segregation of solid waste at source and material recovery facility installation. Some has no mortality pit, and if there are mortality pits, there are no signages and proper fencing. Employees have no health certificate, so more on the employees ni siya. Nakadugang sabkuno sa kadaghan sa langaw ang pagpamunga sa mangga ug sunod-sunod nga pagbundak sa ulan. Plano kuno sa LGU nga tapukon ang tanang poultry operator sa syudad, apil ang City Health, City Sanitary ug BPLO sa Joint Inspection Team aron mahisgutan ang mga solusyon sa problema sa langaw. Rest assured nga we are ongoing among inspection with all those regulatory offices who are specializing on their regulation, si Sanitary, si Clenro, and si City Veterinarian. Looking into unsa gi maayong measure kay ang langaw will thrive on wet areas. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.